Sa ngalan Samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Raina sa langit, paglipay, aleluya. Tungod ka niya, kang kinsa nimo, kang takos, pagpadala, aleluya. Dabanaw sumala sa iyang giingon, aleluya. Yampo mo kami sa Dios, aleluya. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, aleluya. Kaysa pagkatinuo, nabanhaw ang Ginoo, aleluya. Magampo kita, O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa tibuok kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria, makaangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Kristiyano, mag-awit kita. Aleluya, aleluya. Kay nabanhaw na siya. Aleluya, aleluya. Nakukini nga pisa, natong naglaom niya. Kaysama niya, mabanhaw sab kita. Mga Kristiyano, mag-awit kita. Aleluya, aleluya. Kay nabanaw na siya. Aleluya, aleluya. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Dios, ang panag-iusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Minausap kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsaulog ning Santos nga Misa. Nagakumpisala ko sa Dios, ang magagawang sa tanan. O kaninyo mga igsoon, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo kung Santa Maria kanunay ng ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga akong Diyos. Kaluya nun ta kita sa Dios nga makagawang sa tanan o pasailuon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Magampo kita. O Dios nga nagluwas ug nagsagop kanamo, patalinghugi nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma. Aron kami nga nagtuok ang Kristo makadawat untas tinuod nga kagawasan sa kabilin nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo Hesus Kristo imong anak nga buhi ug gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo o ang mga Hudiyo nga Griego o pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego o pinulungan, miingon ngang ilang mga biuda, wala kahatagi sa ilang bahin sa matag-adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa
mga igsoon. Pagpili ka mo pito katao, diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo og sa kaalam, og amo silang tugyana ni ining buluhatuna. Ni ining pagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo og sa pagwali. Ang tibuok pundok ni himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo. Og si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas og si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles. O ang mga apostoles nag-ampo o nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mi padayon pagkailap ang pulong sa Dios. Ang mga tinunan dito sa Jerusalem nag-anam o kadaghan o daghan kaayong mga pari nga nanoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoy pabut ang imong kaluoy, diri kanamo. Ginoy ipaabot ang imong kaluoy, diri kanamo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa Alpha, uban sa lira nga may napulo ka kuldas, awita ang iyang kadayganan. Matarong ang pulong sa Ginoo o ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto og matarong kay sa kakaayo sa Ginoo puno ang yuta. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, nagasud-on kanila nga madlukon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron, luwason sila niya sa kamatayon ug angpingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Pagmalipay yung lungsod sa Diyos, napanaw na ang manunubos, lalang ka na tugihalad sa krus. Alleluya, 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 alleluya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, Ginoo. Sa pagkasawumsum na nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay og sakayan unya na nabukbalik sa Kapernaum. Apan nagabii na lamang wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna nagbalud pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok kay ako kini." Nalipay sila nga mipasakay kaniya. Og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan.
mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Mayong buntag, kanatong tanan, makaigsoonan ko ni Kristo. Ang atong Ebanghelyo karon napasumpay kini sa gahapon na gipakaon ni Jesus ang 5,000 men, not counting women and children. So, gituyo kini nga pagpahinomdom ka nato nga mga Ebanghelyo kagahapon o karon kaysa sunod simana ang atong Ginoong Kristo magsangyaw naman may tungod sa pan sa kinabuhi nga siya mismo. So, makaigsunan unsa ang mga nangahitabo din sa atong Ebanghelyo kahinomdom man nato kagahapon. Ang atong Ginoong Kristo daw nakasabot siya nga himuon siyang hari sa mga tao. Mao nga miuna siya dito sa bungtod aron pag-ampo. Buti pasabot nga gitugutan niya kining mga tinun-aron, mga apostoles, nga sila-sila ra mag-inusara. So, di man sila nag-inusara, kay daghan man. Buti pasabot nga Jesus gives them the autonomy and concern. So, mao kadto nga, nangunarit sila sa pikas nga tabok sa lanaw, pero diya sa ilang pangadto dito, aduna sila nasinati nga kalisod. Unsa nga kalisod, diya sa ilang pagtabok dito, adunay hangin nga ilang nasinati o nga nangahadlok sila. Motong atong Ginoong Kristo, samtang nag-ampo siya sa bungtod, makita raman po niya kay anang panahon nga magsaulog sila sa Passover, dako man ang bulan. So, bisan patuod o giya sila, daw gipasagda niya sila, diha sa ilang paglawig dito sa tabok sa lanaw, makita gihapon niya nga unsa ang nasinati sa mga tao o unsa ang nasinati sa iyang mga tinunan. So, maingon na ito, nga bisan tuod, gitagaan sila og autonomy, diha sa pagbuhat sa ilang kinaugalingon, pero ang concern sa Ginoo na agihapon. Umaw ka na nga magdala na ito sa ikaduhang punto, kanang giingon din nga ang presensya sa atong Ginoong Jesucristo, bisan pataliwala sa kalisod, nga ilang nasinati. No, kaya numdum kita itong istorya nga the footprints in the sand, nga ang tao nangutana nga, Lord, panahon sa akong kalisdan, nga nung duharaman ka tunob ang akong nakita, nireklamo siya, asa maday ka aning panahon na? Siya, uy, dili ito imong tunob. Ako ato, diha ng panahon na ako kang agisapnay. So, diba, diha sa atong mga kalisod, sa atong kinabuhi, atong hinumduman nga ang Diyos, anaagi hapon naguban ka na to. So, gipadayag na din sa atong Ebanghelyo karon aron pagdason, nga atong Ginoong Kristo Diyos, nga bisan tuod kita, gihatagan niya autonomy, but He is so concerned with us, bugana nga ang iyang presensya, naagyod kanunay diha sa atong kinabuhi. Ug masumada na sa katapusan nga punto nga ningon siya, ayaw kamo kahadlok ako kini. So nindot nga mga linya nga magamit usab nato diha sa atong pagpadayon, sa atong paglawig, sa atong pagtuo tungod kay ang Dios nagapasalig nga siya gayod. Diha sa Biblia kadaghan gibalik-balik ang mga pulong ayaw kamo kahadlok. Meaning there are 365 nga gibalik-balik yun na siya. Subot ipasabot sa matag adlaw ang Dios nagapasalig kanato nga dili kita mahadlok tungod kay siya maguban kanato. Palihog manindog. Magampo kita sa amahan nga makagahom sa tanan Dios sa langit ug sa yuta o Ginoo sa tanang kabuhatan. Sa matag pangamuyo kita mingon, nagasalig kami kanimo Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang simbahan dili malisang panahon sa kalisdanan o panahon sa pagpanglutos, mudangup lamang ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang mga matinud-anon nga punuan sa gobyerno, dili unta mahadlok sa pagbuhat sa unsay husto ug matarong, taliwala sa mga pagsupak nga ilang masinati. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang kalinaw ni Kristo kanunay maguban kanato, taliwala sa mga problema ug pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makadunggo na sa lapyahan sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Ginoo, daghang salamat sa tanang mga grasya nga mong naangkon ug nadawat karong adlawa. Apil usab namo sa among pag-ampo ang tanang nangamatay labi na ang mong mahal sa kinabuhi nga sila makadayon sa imong langit nung balay. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Alang sa maayong panglawas sa atong Santo Papa Francisco,
ug alang sa iyang mga intensyon, labi na ang intensyon sa kalinaw sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo, Ginoo. Diyos among amahan, giyahi kami sa paglawig nining dagat sa kinabuhi, makadunggo unta kami nga malipayon sa among padulngan, kay gipasakay man namo si Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat na mo kini. Amanggihalad kanimo ang panabot sa iyo binungabot sa iyo tawag na mas kamot sa mga tamang mga tao mahimo kining kalanon sa kinabuhi alang kana. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, galang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo Santo, sa kining mangalad o sa imong pagdawat sa gasang espirituanon, imuha kami alang kanimo nga usa ka gasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayang panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga nas kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Mag-usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyo pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa ulay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa Oh!
Santos ngayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo Espiritu ang pagsantos na ning mga gasa. Aron bahin mo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan, gikan niini kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa baog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan pagkabanaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip, nga ngayon nga matubang o mualagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkaiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawa imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Severo among Obispo, sa tanang mga pari ug nining katawhan nga imong tinubos. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay imlaoman nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay ban Maria ang nan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mga buton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya o ban kaniya o diha kaniya giyatag na kanimo makagahom nga amahan dias kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anak sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuma na imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo a kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa kadautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kaya mo man ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanto. Ginoong Yesu Kristo, nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuton, hatay kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Minausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Ang panagdait peace. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa masala sa kalibutan, kaluwi kami.
Kordero sa Dios, nga nanawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesucristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, panipamulo mo lamang mamaayo ako. Mangluhod palihog. Pag-ampong ato kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapabsanon kaming naghangyo kanimo o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit na pinaagi sa gahom sa Dios, ibanlod sa imperno si Satanas uban siyang dautang mga espirito na nagsuri-suri sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel.
Santa Maria Birhen sa Rosario, San Vicente Ferrer, Manindog Palihog. Magampo kita, Ginoo kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapabsanon, nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo aron paghandom kaniya, makatabang unta pagpatubo sa among gugma kanimo. Kiniyam gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Huwag manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 Lord. Jesus Christ have saved the world and no one else to do. Alleluia,